tubagon una kay kategorikal man, no? Ay aron nga musungko ta sa unahan. Kay kung wata niya na dili mo ta musungko, no? So pangutana nga oo dili tubagon una o niya usa ka minuto ang tubag, no? Okay na. Ikaduha na to nga rules dili ta mo kawa sa tema. So kung makita sa duha na to ka moderator, ako ang ko moderator si Brad Brian nga moabot karon, kung unsa ang among masabutan, so ato na nga ihatag ninyo para pod nga masabtan. Kung dunay disagreements wa masabti sa pangutanang tubag, pwede kay mo putaas kamot, Mr. Moderator, kining ni ang sa king ni ang doon ako'y gikalibgan, no? So pwede kayo mo object, no? Ang objection ato nang dawaton ni atong paminawon, no? Dili magsapaw kay atong paningkamutan nga mahanay ang maong friendly discussion, no? So sige dita magdugay, alas 11:10 na. So dili na ta sa ato ang topic. Okay na mo atong duty nga rules bad, no? Para lang pod nga alang sa atong naminaw. Dili na to sabdon nga kita ra mo ay nagisura na dinhi karon sa studio, kun dili atong dadon sa pinakaubos og pinakayano nga tigpaminaw sa ato ang mga sumusunod sa radyo, labi na sa mga kabukiran, no? Nalagi panultihon nga tarong nga istorya bal kay dunay bata nga naminaw. Atong ipa sentro atong nahuna nga ngadto sa pinakaubos para nga mas masabtan ta, no, sa ato ang gisgutanan. Okay, so good ta. Sumala sa topic, pamatud-an ko nga ang Katoliko kaliwat sa bitin, sumala sa mabasa sa Biblia, ang afirmatibo niini sa habig sa Seventh-day Adventist General Conference nga si Brad Evangelist Ilan B. Camporidondo, negative side si Brad Kenneth Alvin Bustamante sa habig usab sa Seventh-day Adventist. Unang litok sa baba sa atong afirmatibo, mouna na dayeg hagtok ang taknaan sa ato ang oras 10 minutos nga pagpamayag. Okay, maayong udto kanaton tanan mga kaigsunan ug mga kagalaan ug kutob sa maabot niining maong monitor. Labi na sa ato nga Facebook Live niining mga taknaa. Ato pasalamatan unas taran ang Ginoo no sa higayon ngayang gihatag kanato nga makahimo ta sa pag anhi o sa pagbarog nining mga tema nga nasabutan. Ang ako nga tema nga pamatud-an ni Gala Igsuon, akong pamatud-an ang tema nga nagkanayon, pamatud-an ako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Po sa dili pa may butag di ay sa ato nga tagiag tagdumala ding istasyon, ilabi na sa ato nga station manager ug sa ato nga pinangga nga moderator Brother Alan Pilare ug sa ato usab nga kaatbang Brother Kenneth Bustamante usa ka banggitan ug hanas sa usa ka depensor sa CFD kon Roman Catholic Church. Nini mga takna mga igsuon, ang ako nga trabaho mao ang pagpamatuod sa tema. Unyang trabaho sa akong kaatbang Higala igsuon mao ang pagsumak-supak sa tema. Unsa may tema? Ang tema igsuon akong pamatud-an nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Kung ako nga mabasa karon mga kaigsuonan sa Biblia nga ang Katoliko kaliwat sa bitin, naka pamatuod gyud ko ana igsuon kun mabasa. Pero kung dili nako mabasa igsuon ni Gala, murag makatablang akong kaatbang ani og di mabasa. Ni ay Biblia sa Kristohanong Katilingban. Biblia sa Kristohanong Katilingban, edisyong Katoliko Pastoral. Unya ang imprimator ni ini igsoon Higala, doon na imprimator nga giimprimaturan kini ni Ricardo Cardinal Vidal, Arsobispo or sa Cebu. Unya unsa may akong basahon ini igsoon, hibaluan nato mga kaigsunan nga kini nga Biblia, Biblias Katoliko. Unsa may akong basahon ini niya nagkanayon ang Lucas Kapitulo 3 niya na din sa footnote ato ipakita sa ato nga mga kasalamin or sa ato nga mga ka-viewers. Niya nagkanayon dinhi, mga devoto tang magtotoo og maayong Katoliko og kaliwat sa mga bitin. Nabasa ba ang tema igsoon? Ang tubag nabasa. Unsay nabasa? Nabasa na ko igsoon nga ang Katoliko kaliwat sa bitin.
Murang makatablan lang ni akong kaatbang ron igsoon ni Gala, kung makabasa ni siya sa Biblia nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Sublion ako igsoon. Mga deboto tang magtotoo og maayong Katoliko og kaliwat sa mga bitin. Nabasa ang tima igsoon. Ako nang napamatud-an ang tima nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Muna nga kung dunay ikapakita ang akong kaatbang igsoon higala nga Biblia nga nagkanayon ang Katoliko dili kaliwat sa bitin, makatabla si aning debatiha. Muna nga muni ang ako nga hulaton karon, mangutana siguro akong kaatbang, mabasa ba diha Brad nga Romano Katoliko? Wala man sa tima. Wa man talaga timang Romano Katoliko. Muna nga kini akong kaatbang usa ka banggiitan o usa ka inala nga debater sa CFD. Manginaot ko nga mangutanan ni siya karon, sulod lang gyud sa tima. Kay kung mabasa siya nga wala sa kung mangutana siya nga wala sa tima, dili madawat igsoon. Basura ang pangutana. Sublion ako igsoon ang tima. Pamatud-an ako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Mabasa ba nako sa Biblia? Ang tubag mabasa. Asa mabasa? Niya ay Biblia. Ako sublion, Biblia sa Kristohanong Katilingban. Edisyong Katoliko Pastoral, Biblia sa Katoliko. Unsay akong basahon nini? Niya, mga deboto tang magtotoo og maayong Katoliko og kaliwat sa mga bitin. Kamu sayod na igsoon ni Gala nga ang tima ako nang napamatud-an nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Muna kung dunay Biblia ang akong kaatbang karon nga basahon nga nagkanayon ang Katoliko dili kaliwat sa bitin, muna sublion ako igsoon makatabla sa indibatiha. Basta mabasa ni ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Kaya ako namang nabasa nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Kinsay gasulti? Biblia sa Katoliko. Mga igala, mga kaigsunan. Muna nga manginaot ko nga sa akong kaatbang mangutana ni siya karon nako nga sulod ra gyud sa tima. Mangutana siguro siya, mabasa ba nimo diha Brad nga mangutana siguro ni sa igsoon ni Gala nga kabalo ka ba nga dunay daghang klases Katoliko. Ang tubag wala man sa tima. Basura igsoon. Muna nga diri ra gyud sa mangutana sa kung tima karon nga ang tima pamatud-an ko nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Akong gibasa sa Biblia igsoon nabasa. Munang ako nang napamatud-an ang tima igsoon nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Akong sublion pagbasa, mga deboto tang magtotoo og maayong Katoliko og kaliwat sa mga bitin. Munang kaganihar ginako igsoon na pamatud-an ang tima nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Last 4 minutes. Akong hulaton karon ang pangutana sa akong kaatbang nga musulod ra sa tima unya manghinaot ko nga doon na siya'y Biblia nga ikapakita karon nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Kung doon na siya ikapakita, mo nang sublion ako igsoon makatabla ang akong kaatbang nga si Brother Kenneth Bustamante. Murang ang tima igsoon akong napamatudan. Nilig-on og ako gyung napabarog. Muna nga mabungkag laning mao nga tima igsoon kun makabasa ang akong kaatbang nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Muna nga manghinaot ko nga kini nga tima mangutana lang gid akong kaatbang sumala sa akong gipamahayag. Kay kun mangutana sa wala sa tima igsoon dili madawat basura higala igsoon. Munang kamo sayod na nga akong napamatud-an ang akong tima. Unsay tima, pamatud-an ako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Nabasa sa Biblia, ang tubag nabasa. Niya, mga deboto tang magtotoo og maayong Katoliko og kaliwat sa mga bitin. Pirti ka klaro higala igsoon, napamatud-an ang tima. Gibasa nako sa Biblia. Mingon siguro kung katba nga gibasa man nimo sa putnot. Baluig soon nga ang putnot na as Biblia. Ang tema nato sumala sa Biblia. Muna nga hulaton ako ang pangutana sa akong kaatbang karon kun iyaha ba ka nga maprob nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Gani ilahang Biblia igsoon nagsulti
dunay imprimatur. Kinsa imprimatur? Si Cardinal Vidal. Muna nga, basig Ginoon og dili ni mutahod ni akong kaatbang sa ilang kanaang kardinal. Kailang kardinal nag-ingon man ang Katoliko kaliwat bitin. Last 2 minutes. Muna nga, ang Biblia nila igsoon, maura gyoy nagsulti og nagpalig-on sa akong tema nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Murang makatabla lagi ni siya karon. Basta kay mabasa niya nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Kaya ako namang nabasa. Ako namang nabasa igsoon nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Muna nga hulaton ako ang pangutanas kung katbang karon nga kanang mangutana ni siya nako karon kinahanglan sulod lagi sa tema kay banggitan bede kong katbang. Usabe ni siya ka debatidor sa CFD. Unya manginaot ko nga mangutana lang ni siya sibo ra gyud sa ako nga gipamahayag. Nga unsay tema? Balikon nako, pamatud-an nako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Last 1 minute. Napamatud-an ba? Napamatud-an. Gibasa nako ang ilahang Biblia. Biblia sa Kristohanong katilingba. Muna nga makapusgay lang yun si ani igsoon kung doon na siya Biblia nga makapamatuod nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Nga naman, ako namang napamatud-an nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Biblia ang ako nga gibasa higala igsoon. Okay, napatay oras Mr. Moderator? So napatay 40 segundos. Okay, akong tiwason. Sublion ako, mga debuto tang magtotoo og maayong Katoliko og kaliwat sa mga bitin. Pagkaklaro mga igsoon, muna nga ako nang napamatud-an ang tema igsoon nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Muna nga mangutana ni akong katbang karon. Mabasa ba diya ang Romano Katoliko? Wala sa tema. Basura ang pangutana. Okay, so salamat. Okay, salamat Mr. Moderator. Salamat sa afirmatibo nga si Brada Ilan na Campo Redondo sa habig sa 7th Adventist na pupos na ang imuhang 10 minutos nga pagpabarog sa tema nga pamatud-an ko nga ang Katoliko kaliwat sa bitin sumala sa mabasa sa Biblia. So napupos na ang napulo ka minuto nga pagpabarog. So karong mga gutlo ani na punta sa interpellation period. Sumala sa inyong nasabutan nga 10 minutos sa gihapon ang interpellation period. Kini ang usa ka minuto ang matag tubag. So ato nga gi-welcome ang ato ang ato ang kauban no si Brad Brian nga kini ang pili sabta nga mangayo ini og idea niya no ilabi na sa pagmoderate ninyong duha tungod kay mga banggiitan na ba niya ato mga moderator no? Si Brad Brian Lumilis sa habig sa Born Again Christian siya usab ang ato ang at the same time ato ang timekeeper no duha ni kasilbon niya isa tag 1 million og tag 2 million ang usa no ang usa niya kasilbon sa 10 minutes Brad Brian no countdown paubos o niya ang usa-usa 1 minute alang sa atong paghihap sa oras sa tubag usa ka minuto kung buot pasabot sa 60 segundos kung adunay objection so cutting time so ato nang gisiguro ang oras para nga mahanay no so unang kini ang litok sa baba sa tuang negatibo sa pagpangutana ngadto sa afirmatibo muhagtok na ang oras sa tagnaan sa 10 minutos nga interpellation period. Daghang salamat tinawag nga moderator og sa tunggatba nga si Brad Ilan Campo Redondo ng puntos pangutana. Gigamit nimo ang Lucas kapitulo 3 bersikulo 7 nga footnote. Relax lang. Sige ato sa unahon ang imuhang objection Ako objection baruganan ba ni sa SDA o IARA? Pagpili SDA o imura ng baruganan. Okay, Tubag. ang akong counter Mr. Moderator, sige ato sa paminawon imong counter objection. Okay, ang akong counter objection wala man sa tema nga baruganan ba sa SDA, Brother Kenneth. Ang tema, pamatud-an ako ang Katoliko kaliwat sa bitin. Pangutana bahin sa akong Mr. tema. Moderator, Ayaw clarification. pangutana. Okay, Objection siya. Wa po ko sige, masuk sige, counter. atong tagaan. Sige, sige, iwasa. Ang akong counter, Mr. Moderator, nga wala man sa tema ang iyahang gisulti nga baruganan ba sa SDA. So, ato sa ang among rolling. tema, Okay, ato sa rolling nga atong pangutana ng ato nga usa ka moderator kon wa ba sa Datang tema oras. ang pangutana ang negative side nga matud pa Baruganan baruganan sa ba sa SDA or SDA IARA? o iyaha lang kini ang SDA atong gatbang. nga pagpamahayag kini ni ang bayan na sa Atong tema SDA. nga pamatud ang SDA nga ang Katoliko kaliwat sa bitin ato ang ko moderator unsa may imong opinion madawat ba ang pangutana sa negative ngadto sa affirmative o padayon ba ang
pangutana. Yes, base sa tima atong basahon ang tima. Sige. Ato i-rolling. Ang tima manggod na diare atong basahon matud pa pamatud-an nako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin sumala sa mabasa sa Biblia. So sa ko pa lang daan matud pa niya pamatud-an nako. So ang pangutana, Okay. tama ang pangutana ni Brad Kenneth nga yes. Go ahead. Okay, so ang hukom sa kini nga moderator nga obligado ang apirmatibo sa pagtubag sa mao nga pangutana nga kun ang tema ba iya lang ba sa sa apirmatibo sa namahayag o Sa SDA. iya gyud sa pagtulunan sa SDA. Palihog og tubag affirmative 1 minute atong timekeeper ko moderator 1 minute nga tubag. Okay. Niya, Mr. Moderator, akong objection. Uy. Objection pa rin? Sabi Tubag. So sumala Palihog ka tubag ang pangutana, ruling sa moderator, Objection, Mr. Camburi objection. Dondo. Objection, Na objection. tubago na pangutana, nalimot na ka. Objection, Tubaga Mr. ang Moderator. pangutana. Objection, napay ako objection. Mr. Kenneth. Ato sa rolling ha, ato sa rolling. Nag-rolling na, di na mo Ato object. sa rolling ha. Sumala sa kung kauban nga co-moderator nga ang ngayon nga tubagon ang mao nga pangutana, no? So ang pangutana sa negatibo ngadto sa afirmatibo nga kun ang tema ba nga imong gipamatud-an nga ang Katoliko kaliwat sa bitin, iya ra ba na sa simbahan o sa imuha lang ng kagalingon nga pagpamahayag matud Okay, pa. subliya, pangutana, Brother Kenneth. Okay, Subliya. atong balikon. Kini bang pag-ingon nimo kaganihang ang Katoliko sumala sa Lucas 3:7 sa footnote sa Biki King nga Biblia, baruganan ni sa SDA og imora ng baruganan. Okay, tubagon, bisag wala sa tema ha. Hoy, Tubagon ako. Mr. Moderator, Oh, di siya mo ingogwa sa tima. Okay, ang objection moderator sa- kay ingon nga nasa tima. Object sa comment. No side comment. Objection, Tubag. objection. So, mo rolling ta no as moderator, Oh. sumala palagi sa ruling sa duha ka moderator, maobliga ka sa pagtubag. So, ang atong mahimo na lang tubagan na lang Brad kay mao man sad ang ruling sa usa nato ka moderator si Brad Brian Lumiles. So, pali kog tubag sa mga pangutana para mo proceed ta sa sunod nga pangutana kay mahurot atong oras aning una lang Okay. pangutana. Niya, ano mo good, Mr. Moderator? Objection sa ko ha. Sige, ato Oo. daw atong objection. Wala manggod sa tima nga baruganan ba sa SDA. Ang akong tima higala igsoon kanimo Mr. Kenneth, pamatud-an ako ang Katoliko kaliwat sa bitin. Naaba diyang SDA baruganan sa SDA. Wala oy, basura yung pangutana, wala sa tima. Mr. Pangutana sa sumbasibo sa akong pamahayag ng Katoliko kaliwat sa Okay. bitin. So isip Pangutana. ruling, sige, isip Wala sa ruling, tima. ay sa isip ruling alang sab sa to mga naminaw, sumala sa pamahayag sa to nga co-moderator nga ang nagpabarog usa ka SDA. Oh. So ang pangutana sa afirmatibo nga imuha lang ba na nga isip SDA ka, imuha lang ba na daw matud pa nga pamahayag o mao ba kini baruganan sa simbahan nga imong gipasakupan. So doon na sa interconnection kay SDA man ka. Di man na to na kalimod nga SDA ka. Sumala pod sa to ang usa ka moderator. So ang pangutana ato lang tubagon no kung imo ba na o dili sumala sa pangutana sa negatibo kung pwede aron makapadayon ta. Okay, tumago na to. Okay, niya. Gigamit na ko ang Lucas Kapitulo 3 sa Bibliang Katoliko nga nagkanayon ang Katoliko kaliwat sa bitin ang pangutana baruganan ba sa SDA ang tubag ang Biblia niyo Brother Kenneth nagsulti ka kamo kaliwat sa bitin Katoliko kaliwat sa bitin inyong Biblia ang nagsulti. Okay. Sunod pangutana. Batod pa niya kaganiha among Biblia nagsulti. Mao bitaw nga base sa Biblia nga imong gigamit. Miuyon ka ba ana nga baruganan na sa SDA o imo ra ng baruganan? Wa ko nagpapilig Biblia. Ikaw o SDA ang gipapili. Ang gipapili ha, baruganan ba niya or sa SDA? Wa ko nangutanag baruganan ba sa Biblia? Tubag ang pangutana. Usa ka minuto nga tubag. Okay niya tubag Brother Kenneth. Ang Biblia lagi ninyo mo nagsulti. So, dili sa SDA. Nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. So, dili sa SDA, tubag. Baruganan sa Biblia. So dili sa SDA. Niya, niyan tubag. Tubag. Dili sa SDA, yes or no? Sige, sige. Patubag ka sa Sige, isa ato ko. sang Tagalog Oh. sakto nga oras. Sige, Brad, padayon sa imong tubag, Brad. Niyan tubag. Ipangutana ko niya baruganan ba sa SDA o sa Biblia. Ang tubag baruganan lagi sa Biblia. Inyong Okay. Biblia nga nagsulti nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. So, Okay, dili sunod baruganan nga, sa SDA kaysa sa Biblia. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, atong klarohon. Okay. Sumala sa inyong basahon. Si Ellen G. White Gasulti. Ay, sa po, Mr. Miano. Palihog, badlunga moderator at mga igsoon nga SDA Seventh-day Adventist Sige, na mga silent lang Katoliko, ta, no? nilom ra kayo. Oh, silent lang ta Pero para nga mga pinangga, pertinang langasa. Duha pa gani kapangutana. Matod ni Ellen G. White,
Ang Lucas 3:7 nga imong gigamit referado sa parisyo og sadusyo. Hain ang nasayop ini, ikaw o si Ellen G. White? Okay, diyan tubag. Ang pangutana wala sa tema. Kung tubagon Okay, tika moderator. masaag tang duha. Pangutana nga ang tema pamatudan akong Katoliko kaliwat sa bitin. Ang Ellen G. White wala sa tema. Ang kuna nga pildi kan debatiha. Objection, Mr. Moderator. Kay objection Sunod sa pangutana. kay objection sa imong objection. Akong objection, gigamit nila ang Lucas 3:7. Lucas 3:7. Ang SDA mismong libro, kay SDA man siya, maingon nga dili sa Katoliko kaysa mga parisyo o sadisyo sumala ni Ellen G. White. Ang pangutana, Counter. Ay, sa ato sa tiwasan pangutana. ang akong pangutana, Mr. Monitor, na astima. Kay Lucas 3:7 sa footnote, ay ang gigamit, unyang gigamit sab si Ellen G. White nga ilang founder, nga Lucas 3:7 dili Katoliko parisyo. Hain ang nasayop, siya o si Ellen G. White? Sige, Okay. imong tubagon mo encounter ka. Counter ko objection. Counter objection ko Mr. Moderator. Moderator, paligog paminaw aron masabtan. Sige. Ang pangutana sa kung kaatbang wala sa tema. Wala mi nagtimag Ellen White. Oh, kung gusto siya magbuhat Rolling, niya rolling. na. Sige, Batihan na mo na sunod. Okay na, ato nang i-rolling. So, sa ato ang co-moderator, unsay imong komentaryo reaksyon, ang atong affirmative, migamit siya sa Lucas 3 nga adunay footnote nga matud pa nga mabasa diha nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Migamit usab og encounter usab nga kini ang referensya ang negatibo kay mao man trabaho sa negative side pag-uba sa gipabarog sa affirmatibo. Migamit siya sa kini ang dokumento sa simbahan nga gibarugan sa atong affirmatibo nga matud pa ang gipasabot sa Lucas 3 nga footnote nila dili ang Katoliko kundi parasiyo ug sadusyo. So uyon ba ka nga ipatubag ang mao nga pangutana ko Moderator. ko moderator. Di tingog. Yes, may labot anang naa. Uyon ta tungod kay Correct. footnote to footnote man guni siya ang kuan. Oy, Mister, Okay. akong balikon nga dili magpabadlong ang mga SDA. Ang Katoliko hilom ra kayo. Okay, so atong i-rolling Ayaw ko babadlong. Di mo ka mo badlongon. Okay, balik ta sa rolling. Matud pa sa atong kauban nga ko moderator, ipatubag ang mao nga pangutana tungod sanglit kay migamit ka sa Lucas 3 Matubag, oh. nga footnote nga ang Katoliko kaliwat sa bitin Ay, og nasayop. encounter siya og kining ni ang dokumento gikan sa inyong simbahan nga gipasabot nga ang Lucas 3 ang footnote dili ang Katoliko kundi dili ang bitin. Akong balikon, ang pangutana refresh. atong klarohon. Akong balikon, miingon ang moderator nasa tima, ayaw pag-komentaryo nga wala sa tima kay ang kung moderator na imong ikontra na. Akong Dari mo, pangutana. Mr. Katbang, Akong pangutana. Paminaw, pangutana. paminaw. Ang akong pangutana, hain ang nasayop si Ellen G. White, ikaw. Okay, ni Antobag. 1 minute. Ni Antobag. Wala lagi sa timang Ellen G. White, Mr. Mr. Katbang. Moderator, naano sa Wala tima ang moderator Brother ngayon? Kenneth, objection. O sige, ato sang Ano paminaw. na kung may kas debate? Sige, Sa sige, gamit ng Ellen White. Sige, affirmative ha. Ato siyang klarohon. Ato, kinsa may una mo objection ninyo? Ikaw. Objection. Ikaw sa una. Mr. Moderator. Akong objection, Mr. Moderator. sige. Nigamit siyang Ellen White. Ipo. Naunsa man ni kung kaatbang, wa man ta nagtimag Ellen White. So- Ato lagi nang debatihan, Brother Kenneth. Sunod na itong topic. Una, ay pangutana, wala sa Moderator. tima. Okay, encounter Mr. Moderator, objection. dili naman sa mutuog moderator. Unsa pa may kapuslanan sa moderator nga miingon man ang moderator nga naastima pero di man niya tubagon. Miingon ang Counter. inyong libro ay sa upo human. Sige sa. Ay, sapaw. Miingon ang moderator nga naastima. Karon miingon nga ikaw wa sa tima. Ang naitabuan ni di naman kamuyog moderator. Akong balikon ang pangutana. Hain ang nasayop si Ellen G. White nga miingon nga dili na Katoliko kay parisyo. Apan ikaw miingon kana Katoliko. Okay, ni Antobag, basura yung pangutana, Mr. Katbang. Wala lagi sa tema. Magdebatihan to na sunod. Pagbigyan. Sunod Debatihan na to na pangutana. sunod. Oh, sige. Sunod ka pangutana. Sunod Bisag ka, may Tobag. matahag, miingon ang moderator estima di po sa mutubag. Okay, pangutana, Kining yung pangutana, pangutana. Wa nimo gi-define ang pulong bitin. Unsa man ning pulong bitin di ay? Okay. Unsa man ni allegorical, metaphor o literal nga bitin? Okay, wala gyapon sa tema, Mr. Katbang. Ang akong tema, pamatud-an ako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Okay. Dili pangutana, ay pangutana gula sa tema. Gipapili ti ka kung nabsayod kag textual criticism kung ikaw evangelist kini bang bitin nga naa diha? This is referring to Satan o bitin nga literal kana? Okay, niyan to bag. Basura lagi, Mr. Katbang. Wala lagi sa Mr. tema. Moderator, Ang rolling. tema, Okay, objection. pamatud-an ako ang Katoliko kaliwat sa bitin. Debatihan ta na sunod. Sunod pangutana. Atong pangayoan og komentaryo ang ato ang co-moderator kay murag dili ta magsungko ani no. Ang una-una no atong i-rolling nga ang tema, ang topic nga ang Katoliko kaliwat sa bitin no, affirmative. So gipangutana sa negative side kung kinsa nang bitina na. Unsa na siya? Unsa nang bitina? Kubra ba na o bitin
literal ba na o metaphor Wala ba lagi na? sa tema, Mr. Morito, mag-explain ang Astima? bitin. Ang Sige, Katoliko kaliwat sa atong- demonyo tema nako. Pangutana dili kaliwat si bitin. So atong ihatag sa tuwang ko moderator Brad Brian o sa imuhang hukom Sa nining nalibog maong friendly discussion karon alang sa mga naminaw naglibog sa ka. Yes, for patas lang yun nga debate, may Bitin. labot anang naa. May katungod magud pod ang kining negative sa Pangutana. pangutana, may labot kung ipa-explain pa-explain ba niya unsa ni siya bitin Unsa ba na rin bitin? or Mo lagi. literal or unsa ba ni siya. So may katungod gyapon ang pagtubag. Salamat. Okay, so rolling, sumatod pa sa tong kauban nga moderator, maobligar ang afirmatibo sa pagtubag sa maong nga pangutana atong i-repress ang pangutana negative side ngadto sa afirmatibo. Sige, sunod nga pangutana atong i-repress ang maong Okay. pangutana kay maobliga sa pagtubag. Okay, matod sa inyo ang basahon ni Ellen G. White, Spirit of Prophecy, Volume 1, page 234, miyano ay igsapaw ang pangutana nako. Mingon dire nga ang bitin repirado ni Kristo o ni ang Katoliko di ay kaliwat sa bitin sigun pa ni muuyon day ka nga ang Katoliko kaliwat ni Kristo sumala sa inyong basahon. Okay, niyan Usa ka tubag. minuto nga tubag. Wala gyapon sa tema bisag katbang na unsa naman taon akong katbang. Oy nga karaan mo tang debatidor. Mangutana magwala sa tema. So wala tayo personalan Pangutana so sa ato tema, ang bisag tubagon. katbang. Okay. Wala Wala sa personal tema, attack, basura kundi yung mo tubag, pangutana. di na ko Basura. pugson. Sige. Nasayod ka ba nga unsay diha sa tima o sa Biblia dunay tulo ka tuldok? Nasayod ka na wa? Wala mata magtibag tulo ka tuldok. Ay, Mr. Tema, Moderator. pamatudan ako nga Katoliko kaliwat si bitin. So paka na pangutana di asulos tema. Ay pangutag wala sa tema. Gibasa nimo ang footnote. Apan diha sa footnote dunay tulo ka tuldok nga na diha. Nasayod ka ba sa ngalan ng tulo ka tuldok sa grammatical Kaya analysis? tubag, ang akong nasayran, ang Katoliko kaliwat si bitin. Mr. Inyong Moderator, Biblia, Mr. nasayod na Katbang, siya sa Biblia, si Kristuano tulo ka tuldok. Katigban. Okay, so Sunod pangutana. Okay, so muruling ang moderator no, ang pangutana sa negative side may kalabutan na sige pabarog sa afirmatibo nga mabasa diha sa Lucas 3 nga footnote nga ang Katoliko kaliwat sa bitin apan gisusi tulo ka kini sa tuldok. negatibo nga aduna kini sa mga tulo ka tuldok nga dunay nagkahulugan usab sa lain na usab nga aspeto diha sa pagpanulat. Ang pangutana sa negatibo, Nasayod ba siya? nasayod ba ang atong afirmatibo Nga dunay tulo nga ka adunay tuldok? tulo ka tuldok ug unsay kahulugan niini diha sa footnote? Okay, ni Antobag, ang akong nasayran lagi Mr. Kaatbang, nga ang inyong Biblia nag-ingon, nga ang Katoliko, kaliwat sa bitin. Mao na akong nasayran sa Biblia nga inyong Unsay ngalan na ng nagsulti. tulo ka tuldok? Ni Antobag, wala man ta magdebate kung Oo, singalas kabalo. tulo katulok, Sige. Mr. Katbang. Ang tema, pamatudan akong Katoliko sa bitin. Ang Katoliko kaliwat sa bitin. Oo. Sunod, pangutana. Ako sunod nga pangutana. Sunod nga to ba? Wala nimo giapil ang tulo ka tuldok sa imong tema. Nganong wa man nimo giapil? Wala lagi ta magtimag tuldok. Ang Dili, tema, gigamit pamatudan mo. akong Katoliko kaliwat sa bitin. Ang footnote. Sa naman ni Brother Kenneth. Mr. Monitor, gigamit yung footnote. Akong gibasang footnote, dunay tulo ka tuldok. Pangutana nganong wa niya apila? Okay. Ni Antobag, wala lagi sa tema ang tuldok. So wala nimo Ang giapil sa tema ang Brother tuldok. Kenneth, Atobag, 1 minute pa ko. Ah. Ang akong nasayran, nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Okay, Inyong oh. Biblia nagsulti. So wala nimo giapil sa tema ang tuldok. Ni Antobag, wala lagi sa tuldok ang tema. Okay. Wala. Kay wa man nimo giapil ang tuldok unsay rason? Ni Antobag, wala sa tema. Ah, okay. Basura. Sunod, Wa- pangutana. Sunod nga pangutana. Nasayod ka ba unsay meaning anang tulo ka tuldok wa? Wala lagi ta may aniter magkuha sa Kasi meaning ang ito, tuldok. nasayod sa ode. Narta. So, sumala, sumala, okay. 1 minute. Okay, rolling, no? Rolling. Sumala sa ato ang role kaganiya nga ang categorical question kinahanglan tubagon oo dili sa. So ang pangutana sa atong negatibo, Nasayod ba siya? Wala aya pa Unsay ngalan na? nga tubag. Nasayod ba ka sa tulo ka tuldok matud pa sa negatibo nga imong gibasa sa footnote tulo ka tuldok ha? Nasayod ba ka o wala o niya usa ka minuto ang pagpasabot? Okay, ni Antobag, Mr. Kenneth. Nasayod ko. Okay. Na ang tuldok wala sa tema. Okay, wala so- sa tema, Mr. Good. Katbang. Wala. So, wala sa tema ang lagi. tuldok? Ni Antobag, wala man ta magtimag tuldok. Pero nasa Ang atong Biblia. Tema, ang aton tema, pamatudan ako ang Katoliko kaliwat si bitin. So, nasa Wala ta Biblia ang magtimag tuldok. tuldok. Dili, adjut lang. Wala lagi ta magtimag tuldok dili, Brother Kenneth. Wala ta magtimag. Ako ipaklaro. Bangkita Pero mo sa yun ka nga Biblia. sa gibasa nimong Biblia na tuldok wa. Okay, wala lagi ta magtimag Diba? tuldok. Gibasa nimong Biblia na wa. Wala lagi ta magtimag tuldok. Mr. Monitor. Basura yung pangutana. Mr. Basura. Moderator, Wala ta magtimag tuldok. atong ipaklaro nga gilimbungan niyang publiko kay naituldok sa Objection, Biblia Mr. apan wa niya Moderator. apila. Ang pangutana, yung pangomentaryo. Wa niya apila. Oy, Pangutana. objection. Okay, sige. Ato sang Ay, gawa sa ng to, objection. objection. Ang Mr. Moderator, Oh. niya sa kung magkamot iyang gigamit nga Biblia. Diri sa Biblia nga kung gigamit nga iya sa gigamit dunay tulo ka tuldok. Apan diri sa tema way tuldok. Nga tulo ka buhok kay wa may tuldok
Moyon day ka nga imong gibakakan ang publiko, gipatuon nimo. Yan, to ba? Ay, Sa sapaw. objection sa ikaw Sige, sir. Kay wa nimo sulatang tuldok, pero naa sa Biblia nga imong gikuhan sa tima. Niyan to bag, Mr. Kenneth. Uyon ko nga naituldo, Good. pero wala sa tima lagi, Mr. Kenneth. Ang imong pangutana, basura, out of order. Atong Pangutana. oras, so atong remaining oras sa ato ang co-moderator. Yes, proceed kay wala tay oras. Atong oras. Debatihan ta na tuldok. Oras 11:39. So pila man nabili na lang. Eh, wala lagi kay cutting time. Agoy na itong moderator isa murag ma-football nga hapit. Basta kay proceed ta nya. Sige, proceed 10 ta. minutes nga pag Okay. nigar sa ato ang negatibo. So pistot. Pamuli na maurasin nila itong moderator. Wala Sige, yung oras? atong muhatag na tag 4 minutes palugit 39 taman ta sa 43 alas 11:43 aron kay wa man ni ma-plaster sa itong moderator isa ni. So alas 11:43 ta. So, Taman. ta. So napay tayo magkuwantag upat ka minuto para makatug pa. Okay. Sige. Oh, so padayon nga Padayon nga pangutana. padayon nga pangutana. Diya sa Lucas 3:7 nga mong gigamit diya sa footnote. Nasayod ka ba sa konteksto sa Lucas 3:7? Ay, sapo Mr. Miano. Mr. Moderator, Sige, bandong. palihog ko brada si Sir Miano, dili ta ma-appeal sa gani diskusyon. kay musapaw man kay upat naman ni badlong Okay. tiguang na biya ta di ta mag dili ta magpabadlong eh. Naunsa man ning Sige na, sige na, sige, Di ta rolling. magpabadlong. Sige, Brad. Relax lang. Sige, Kung Brad, gusto ka mo apil. Kung gusto ka mo apil. Ayaw pagsapaw. Sige na, Okay. sige na. Kinit, Sige na. pangutana. Okay. Pangutana. Okay. Last 4 minutes nga pangutana. Okay, nasayod ka ba diya sa Lucas 3:7 nga kanang bitin reperado ni Kristo sumala sa iyong basahon? Wala lagi ta magdebate ang bitay reparado kang Kristo. Ang Okay. atong tema, ang akong gipamatud-an, pamatud-an ako ang Katoliko kaliwat sa bitin. Mo na supaka wa ako magpamatud nga ang bitin reparado kang Kristo. Raon sa man. Oh, so dili reperado sa yawa sad. Okay, diyan to bag. Ang tema nato ang Katoliko kaliwat sa bitin. Mo na itong tema. Pangutana ani, ayaw pangutana gulas tema. Basura Okay. yung pangutana. So miingon man si Lindsay White nga kana reperado ni Kristo mo yan kana di. Ano yan to bag? Ang imong pangutana, wag yapon tema, brother. Mr. Moderator, Illinois, palihog kong ruling, Mr. Moderator. Okay, o sa ha, ato sang i-rolling isip inyong moderator kay mismo ako naminaw naglibog sab ko no. Ang trabaho sa afirmatibo iyang pamatud-an nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Ang trabaho usab sa negatibo ipamatud-an niya ayasang nga bungkagon ang ipamatud nga kaliwat nga dili sa kaliwat sa bitin ang Katoliko kay dili man kaliwat Kaliwat ni sumatag Kristo, sumala silang so libasahon. kay dili man kaliwat sa Katoliko ang bitin mihatag sa glaen nga kahulugan sa mao nga pundot mo nang doon si pangutana nga may kalabutan na sa maong pangutana sa negatibo atong usbo ng pangutana kinahanglan atong tubagon kay di mo ta musungko ani May daw. di ta musungko kay matuba ang trabaho sa afirmatibo pagpabarog nga ang Katoliko kaliwat sa bitin so ang trabaho sa negatibo pamatud-an niya nga dili kaliwat sa bitin kay dili man kaliwat mura sa may object sa kabutang nga doon na sa lain nga gipasabot mao na punto so atong tubagon o sige atong paminawon Mr. Moderator. Okay, Ang objection. iya kung gigamit ba ko niya sa Ellen White? Wala mo ko sa tema sa Ellen White. Wala gi sa tema, brother Kenneth. Kabalo di ka anak, wala sa tema. So as a moderator, gigamit sa negatibo sa akong nasabtan, gigamit sa negatibo ang sinuwat ni Linwat kay mao na pondisyon sa impacto isip SDA, sumala sa inyong gidibatihan karon nga ang gipasabot tayo sa bitin matud pa sa negatibo, lahi ang kahulugan sa Kay si pasabot Kristo. sa lahi ang gipasabot sa kahulugan sa footnote sa Lucas 3 sumala sa kadaguan sa Seventh-day Adventist. Usa man na kadakong dokumento afirmatibo tungod kay inyuha man ang libro. So mo na gipasabot sa negatibo kay dita mo dinera ta pinimi sa pangutana dita mo sungko no kay matud pa iyang ginigar nga dili ra Katoliko mihatag sa glaen nga kahulugan sa bitin mo na yang punto. O niyang bitin ang giingon sa inyo ang basahon ni Lindsay White nga kanang bitin di ay si Kristo. Muuyon ka pa ba karon nga ang Katoliko kaliwat sa bitin kay si Kristo mo din ang bitin Katoliko kaliwat ni Kristo. Uyon na nimo di. Okay. Wala lagi ta magdebate Mr. lagi si Moderator. Kristo mo ba ang bitin? Naunsa sa brother Kenneth. Mr. Moderator. Yeah, akong yato pag 1 minute. Sige. Ang tema, pamatud-an ako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Wala ako nagpamatud si Kristo maong bitin. Naunsa sa brother Kenneth. Kabalo bigi ka brother Kenneth. So nasayod ka si Kristo bitin. Ang akong nasayran brother Kenneth nga ang Katoliko kaliwat Mr. sa bitin. Moderator, nasayod sa o dili. Sige. Nasayod ka nga sumalas yung basahon si Kristo ang representante sa bitin diya sa tima. Nasayod ka na wa.
Niya tubag Brother Kenneth, ang ako laging nasayran nga kamong Katoliko kaliwat sa bitin. Di, Inyong si Biblia Kristo nagsulti. bit ang repriyado sa bitin. Sumala sa inyong basahon. Okay. Nasayod ka na wa. Niya tubag, wala lagi ta magdebate si Kristo. Okay, atong irawling ha. Naunsa. As a moderator, simpre dili gid mo dawat ang negatibo nga mao ni kaliwat sa bitin affirmative. Ah. Di adi sa buka musugot nga dili na Katoliko. Sumogi nang doon tay debate, doon tay discussion aron mapamatuda nang ipabarog. Sumala sa mga referensya mga basahon, ilabi na sa mga referensya nga gigamit sa negatibo. Kay nagisigot mo tagbitin. So gawas og nagisigot kining niya ang lain nga mananap nga gisigutan. sige, siya mo So tubag. naamta sa bitin. Sige, sunod. Sunod pangutanan na lang. Si Saint Jerome ingon, ngag sa gigamit nimong Lucas 3:7 kalimang badlong ni Biano palihog lang taon. Sa Lucas 3:7 sumala ni Saint Jerome usa ka Bible commentator dili repirados Katoliko kay repirados sa mga parisyo. Hain ang mas bright, ikaw o si Saint Jerome? Niya ang tubag Brother Tapos ang Kenneth. pangutana. Okay, niya ang Kategorikal tubag. hain. Hain. Otro sabi. Oy, Sige, ako sige. ang iyong Sige, moderator nga sige, maminaw sige, sa sige, pangutana. gamay. Maminaw sa pangutana. Sige, sige. Hain ang mas bright. Ikaw o si Saint Jerome? Si Saint Jerome nga maoy nag-compile sa Biblia nga imong gigamit, maoy ga analisar sa Biblia miingon dili na Katoliko kay reperado sa mga parisyo. Hain ang mas bright. Ikaw o Saint Jerome? Okay, niya ang Tapos ang tubag. pangutana. Niya ang tubag Brother Kenneth, ang inyong Biblia nga Mr. Moderator. Biblia sa kasuano Kategorikal. kategorikal. 1 minute. Kategorikal. Nasayod ka na. Ito lang, 1 minute. Hain ang mas bright. Ikaw o Saint Okay. Jerome? Ikaw o Saint Jerome? Kadto Tubag. sa Sige, sumala sa ruling, tubagon una kategorikal, hain Okay. ang bright, Hain. sa kaminuto nga tubag. Sige, aron Okay, niya ang tubag. Hain. Ang inyong Biblia Mr. lagi, Moderator, Brother Kenneth. palihog patubag ka, Mr. Moderator. Katoliko kaliwat sa bitin. Hain ang mas bright. Ikaw nga, ikaw na nagbasa o si Saint Jerome nga Okay. nag-alilisar sa Okay, Biblia? sumala Yan, sa yan, categorical question, sumala sa atong ruling kaganiya nga ang categorical question mas biyan sila categorically una ay pa ang tubag. So Hain pareho ang ko mas bright. affirmative, palihog tubag sa iyang pagkutana, hain ang Ikaw, mas si bright. Jerome. Ikaw ba o si Okay. Saint Jerome na usa ka Yan, minuto tubag. ang pasabot? Niya ang tubag Brother Kenneth. Hain ang bright. Niya ang tubag. Wala matabag-timag kay Bright. Mr. Moderator, hain! Palihog tubaga. 1 minute. Ang tema Palihog tubaga, Mr. Moderator. Ang Katoliko kaliwat sa bitin. Wala matabag-timag kay Bright namon ni Mr. Moderator, palihog. Murag Sige, na... time na. Wala na oras. Ato na nang Okay. ato na ipupuso niya sa ato ang mga ribatal, no? So maayong pagtanaw ni Lini Oro Moana Basya. So paminaw sa Brad, no? Kay musapaw man ka, hehe. So bot kay sakay gipasabot na ni nga musapaw. Si Bibi Joy Dian Kabungkag, maayong nga paglantaw. Si Carly Bangorn naglantaw, no? Si kisa pa niuban. Si Ma'am Eileen Kulanag, no? So naglantaw sab sa tuang live. Na ilabi na sa mga naminaw karon sa tagsa-tagsa ka mga radyo, no? Ato lang ni ipaklaro nga wa ba may gadales diha. Kung bati ra menes rason, o ilabot si korason. Nya pag humana ni magdunga ra menig paniudto, no? Sumala sa tema nga pamatud-an sa Seventh-day Adventist nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Nya ang afirmatibo nini ang mipabarog mao si Evangelist sa Seventh-day Adventist General Conference si Brad Ilan B. Campo Redondo ginigar kini sa negative side sa Seventh-day sa CFD, no? Sa Catholic Faith Defenders pinagi ni Brad Kenneth Alvin Bustamante sa ato sab nga moderator at the same time ato ang team keeper nga usahay maglibog si Brad Brian Lumiles, no? So okay, padayon ta nahuman na ta sa pagbabarog o niya pagpangutana sa afirmatibo. Reverse. Anuhin na po ta sa negative side, negative comment. 10 minutos gihapon ang negative comment sa negative side. Ang trabaho ni Brad Kenneth sa CFD sa negative side, ang paguba sa bersikulo, sa teksto, ang nga gigamit sa afirmatibo. Gubon niya, mo na yung trabaho. O niya, imo na po na niya iligar pinagi sa imong question and answer portion sulod gihapon sa 10 minutos. Ang atong oras alas 11 Coronel City, mahuman alas 11:50 City pag unang litok sa baba sa ato ang negatibo, muhagtok na dayan ang taknaan sa atong oras 10 minutos sa paganigar. Doon ay giingon sa panultihon nun po sa Sedatornom ko inom sa Bastay Severitas. Way pangatarungan nga mulungtad kung kiniwas sa kamatuoran magsukad. Ang pangatarungan sa itong pinangga wag yun magsukad sa kamatuoran kay gisulay niya pagpabarog pinaagi. Sa gigamit nga Biblia apan hingpit kining napukag nagluad, pinaagi sa itong mga pangutana nga iya untang tubagon kay ang moderator maingog tubagon pero di siya mutubag kay wa sa tima bisan ang moderator maingon nga nasa tima. Therefore bisan atong pinangga wa misulod sa moderator samot na kung unsay napatik sa Biblia. Daw, dunay duha ka punto nga akong ipasibaw nga nung napakya sa atong katbang sa pagbabarog sa tima. Una, gibakakani ang publiko og tigpaminaw
Kay ang kinatibuk-an nakasulat sa footnote Lucas 3:7 nga iyang gigamit, adunay nagpaluyong tulo ka mga tuldok sa tiliwala. Ikaduha, ang iyang pagsabot supak sa pagsabot silang founder nga si Ellen G. White o ang iyang pagsabot supak sa pagsabot ni St. Jerome. Ikatulo, wala usab siya migamit og grammatical analysis o ingon man sab rules sa gitawag natong biblical criticism. Gigamit sa tong pinangga ang Biblia sa Kristohanong katilingban sa footnote nga iyang gibasa, pero iyang giangkon nga wa niya giapil pagsulat ang tema ang tulo ka tuldok. Nganong importante ang tulo ka tuldok? Kay kon na-explainan pa ni siya mga kauban ni taon, di gyud ni maingon ani taon ang atong pinangga. Kay kanang tulo ka tuldok sa ligra sa gramatika gitawag nag ellipses. Pero nganong wa man niya apila ang tulo ka tuldok sa tema? Kay naaman ang tulo ka tuldok diha sa mabasa nato sa Lucas 3:7 sa footnote. Unsa man day ning ngalan sa tulo ka tuldok, wa san masayod. Karon pagka nakigdebate nga wa masayod bisag unsay nga sa tuldok. Unsa may ngalan sa tuldok, gitawag nag ellipses. Kanang tulo ka mga dat nga naa diha nga wa niya apila pagbasa ug pagsulat sa tema, usa ka na ka plural form punctuation mark 3 dots that shows an omission of words. Nga sa plural nga porma nagpakita ka nagtimaan nga dunay pulong gikuha, nagrepresentar sa paghunong. Pero atong pinangga tulo ka tuldok wa gyud mihunong bisag kadyot, gituloy-tuloy pagbasa, walay reading comprehension. Unya, ang punctuation mark gitawag og tulo ka tuldok, dunay nagpaluyong pulong ana nga wa masulat diha. Now, ang tema nga iyang gisugyot lahi kaysa mabasa sa Biblia, busa wa makabarog ang tema. Ang tema nga iyang gisugyot wala magkabarog kay wala gisugid sa permatibo ang tinuod nga kamatuoran nga nasulat sa Lucas 3:7 sa footnote. Ikaduha, ang iyang pagsabot supak og sukwahi sa pagpanudlo ni Ellen G. White nga ilang founder og ang komentaryo ni St. Jerome sad gisupak niya. Mo na atong ipangutana, hain ang mas bright niya nga gabasa-basa ra sa Biblia o si St. Jerome nga nag-analisar sa Biblia? Kamo na magtimbang-timbang kay di mo tubag. Nganuman kung mutubag siya malanay sa kainit sa kamutuuran, nga di ay nagbasa-basa siya panuwa kasabot sa iyang gibasa. Kay bisan ngalan sa tulo ka tuldok wa siya masayod. Busa hinaot unta tudluan ni siya magkaubanan aron dili sa maulawan. Kay kanang maong gramatika rule na grade 5 pa lang ngadto sa first year na kanang gitawag og ellipsis. Diyang ato siyang ipangutana kung kinibang ngayang pamatud-an opisyal bang papanudlo Seventh-day Adventist, maingon siya, wa sa Biblia. Og dili daw matud pa, wala matud pa sa tema. Apan ang moderator maingon na sa tema, wa sa mutubag. Ingnan anong di mutubag? Kay si Ellen G. White maingon, nga kanang naa, sa Lucas 3:7 sa ilang basahon reperado na sa mga parisyo ug ang mga parisyo mga igsoon Sabado ang ilang adlaw ipapahulay ug duol-duol na nila posible pang silang kaliwas bitin. Lahi ang pagsabot ni Ellen G. White sa Lucas 3:7, lahi ang pagsabot ni St. Jerome. Ang iprueba karon sa tong pinangga makakita sa ebidensya o credentials nga bisan usalang ka semester sa biblical theology para maprueba niya nga labaw sa ni St. Jerome ug labaw pud siya ni Ellen G. White. Kung di siya makapakita bisag photocopy na lang nga nakagraduar sa theolohiya, sa biblical criticism ug sa grammar analysis, klaro nga nagpabuyag ang atong pinangga karong udtuha pinagi sa tema sa wa pagsabot. Atong balikon, pwede pa kang makauli, pwede pa kang makatext, makachat sa messenger, ipasa ang mga dokumento sa inyong balay nga nagpamatuod nga nakagraduar ka sa theolohiya bisan usal lang ka semester aron aduna kay prueba nga mulabaw ka sa gitawag nato ni St. Jerome. Ipamatuod sad nga labaw pa ka ni Ellen G. White kay inyong founder kay di naman kamuuyon nga si Ellen G. White maingon reperado na sa mga parisyo o kanang parisyo adlaw ipapawalay Sabado na duol-duol mo nang na. Ang tema wa masulat sa Biblia, ang iyang pagsabot dili husto, ang founder nga iyang pagsabot sab silang founder wa sab niya tuguti og dili siya muuyon, therefore siya ra ang nisungag siyang kaugalingon nga simbahan. Iyang ipakaulawan si Ellen G. White karong panahon ng ilang founder nga miingon si Ellen G. White di lagi na Katoliko Campo Redondo kay reperado na sa mga parisyo nga parihan na tong adlaw ipapahulay pero siya misupak. Karon ba ko nakikita
og debatidor 70 Adventist nga musupak silang founder. Last 5 minutes. Onya, kung iya kung ipamugos kang Katoliko kaliwat sa bitin sumala siyang sayop nga pagsabot ato sa gamitan og sayop nga pagsabot sila mga libro. Unsa may giingon silang libro, ang bitin di ay reperado ni Kristo. Asa man na mabasa, kita daghan kitang ebidensya di ta sig dala hagit og tema nya wa tay dalang ebidensya bisag usa igora makabasa why biblical criticism. Now, unsa may giingon diri sa inyong basahon? The Spirit of Prophecy Volume 1 ni Ellen G. White kinang founder nag-ingon sa page 134. The act of looking show their faith in the Son of God. Ang pagpakita, pagrespeto, paghigugma ngadto sa anak sa Dios nagrepresentar kana sa bitin whom the serpent represented. Ang bitin di ay reperado ni Kristo. Kung musinggit sa karon ang Katoliko kaliwat sa bitin, ang Katoliko kaliwat ni Kristo. Sumala sa ilang basahon. Oh. Unya, unsa pa atong prueba mga igsoon? Basahon niya, doon natin dokumento kung magpapotokopi siya, pwede sad kayo. Ang bitin di ay nga iyang gipamatudan wa sa masayod. Ang trabaho sa proposition sayran ang iyang affirmation. Unsa nang bitin? That is a allegorical metaphor di sa katubag nga naman wa lagi biblical criticism. Ang naa sa tema nagiingon ngayang gibasa singular. Katoliko kaliwat sa bitin. Pero ang naadre nga dunay tulo kadat nga wala niya basaha mga bitin. Therefore plural ug singular lahi. Di ba kakala sabi ang publiko sa unsang nasulat sa Lucas 3:7 kay ang Lucas 3:7 di ay reperado di ay sa mga parisyo sumala sa nakasulat sa ilang mga basahon. Kaganiha miingon siya kaganiha nga kung mangutana siya kana ba Roman Catholic wa sa tima. Therefore dili sa kaprueba nga kana Roman Catholic. Atong balikon miingon siya kung mangutana si Brad Kenneth nga kana mang Catholic diha kana mang Katoliko diha Roman Catholic may siya wa sa tima. Therefore, nibangga siya sa usa ka pader na wa masayo di ay mga kaigsunan nga dili di maprueba nga ang Katoliko day Roman Catholic sumala siyang baba. Last 2 minutes. Gikan siyang baba mismo ngayon siya kanang Catholic diha wa tay mabasa nga Roman Catholic na. Therefore, siya ay gaguba siyang kaugalingon nga tima. Oh. Unya kun iya gyud ipamugos nga kana siya Katoliko gyud na ang 70 Adventist nag-angkon na ba siya Catholic? Maibo po ning kaliwat sa bitin nga sa ilang pagsabot iya siya wa o Manila. Diba? Kung sa may mabasa diri sa Adventist Review 1981 March 5 wa pa siguro na tao itong pinanggay ni mingon diri that there is another universal true Catholic organization 70 Adventist. Kung iyang ipamugos nga ang kaliwat sa bitin God nga ang bitin reperado sa yawa kanang Catholic pero mingon siya nga dili na Roman Catholic therefore kamo na nga gitawag og 70 Adventist nga miangkon sab og Catholic. O kay sila kaliwat man nag-angkon-angkon masab silang Catholic. Kaliwat man sabitin hain man sila dadon. Sumala sa libro ni Ellen G. White mga kaigsoon. Last 1 minute. Diri sa last day events sa punto sa kahigayunan pagayod-yuron sa imperno. Kinsay pagayod-yuron sa imperno? Ang Katoliko ba nga Roman Catholic? Sigon pa sa ilang libro ang Adventist. Busa karon atong na prueba. Una, kinahanglan mo pakita credential aya ni mo uli atong pinangga nga labaw sa ni St. Jerome. Mopakita sa credential nga labaw siya sa pagsabot ni Ellen G. White. Mopakita sa credentials nga kanang ellipsis sayop. Bisan grade 1 nga grammar lang maksayod ka dunay tuldok. Di kung mabasa gani ka dunay tuldok mohunong ka. Pero siyang tima wa gyud bisag tuldok bisag usa sa tunga-tunga kay iyang gilimbungan ng publiko og ang amahan sa limbong mawang iyawa mo hinungdan nga sumala silang basahon mga kaigsunan nagtindog sa mga pamplito ang mga 70 Adventist nagtestimonya ang mga bakak many will stand our pulpits with false prophecy and from the hellish thoughts of Satan. Kamu day reperado siya ay di day Katoliko na nasunog kas kamatuoran ka kumangutana na siya Brad Kenneth mo yun ka nakasulat sa Biblia ang tima ikaw rin mingon ka nga wa ni mo pilang ang dat busa wa nakasulat ay mong pagsabot sa Lucas di mong pagsabot ni St. Jerome labaw ng di mong pagsabot ni Ellen G. White miundang na day ka karon sa pagka 70 Adventist busa kung wa pa kami undang uyuni
ang inyong founder in town kay kung naato siya diri piktan gyud imong dunggan kay nga wa man kami uyon in town sa iyang pamahayag dili lagi na Katoliko. That is referring to the Sadducees and Pharisees, which is ang adlaw ipapahulay Sabado nga duol-duol sa dinyo. Katapusang referensya nga atong balikon, atong gamiton. Ang Katoliko ba iya gyud sa bitin? Direta sa Alpha and Omega. It is true that real Christians in Roman Catholic, thousand in the church serving God according to the best light they have. Ang mga Katoliko nagkinabuhi aron sa pagserbisyo sa Ginoo. Pero ingnon niya, kaliwat na sa bitin, mayon sila jiwat di oy, parisyo na, parihan na natog adlaw ipapaulay. Okay. So natapos na nga to ang 10 minutos nga pagguba no sa kiniang tema nga gipabarog sa affirmative atong balikon ang tema alang sa mga naminaw. O niya oy maayong ting paniudto na murag alas 12 na gyud. Alas 11:58 so hapit na alas 12 ting paniudto na maayong ting paniudto sa to ang mga suki nga ting paminaw nga nakaron sa tagsa ka mga Pinoy-ana no. Usbo nato kumbati rataan ni sa rason way labot siguro rason no sa atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist ug sabi usab sa Catholic no. So mga Kristiyano ra tatanan ani. Atong balikon ang tema, pamatud-an nako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin sumala sa mabasa sa Biblia. Ang afirmatibo nini mao si Brad Evangelist sa Seventh-day Adventist General Conference, si Brad Ilan B. Campo Redondo. Ug ang negatibo nini mao si Brad Kenneth Alvin Bustamante sabi usab sa Catholic Faith Defenders. Ang nahitabo sa atong dagan sa atong discussion naumana sa pagbabarog ang affirmative, naumana sabta sa interpellation sa negatibo ngadto sa affirmatibo. Unya maupay paghuman nato karon sa 10 minutos usab nga reverse no, paganigar sa kini ang gipabarog sa affirmatibo. O ang sunod nato nga buhaton karon mao na ang pag-interpellate na usab sa tuang negatibo. Napulo niya ka minuto nga pagsupak no, paganigar sa gipamatuod sa atong affirmatibo. Nahuman naman og paganigar ang affirmatibo sulod sa 10 minutos, ani na puta sa 10 minutos na interpellation na period sa negatibo ngadto sa affirmatibo no. So ang affirmative na sab mo mangutana sa negative matud na sa iyang paganigar sa iyang gipabarog. Ato ang co-moderator murag gitulong ni atong timekeeper. So ato ang atong oras Kape. atong oras alas 12 na no. So magsugod na ta unang litok nga maligka sa baba sa atong affirmatibo sa mga nagdilaab nga mga pangutana sa negatibo mo sugod naghagtok ang orasan 10 minutos interpellation period. Okay. Unang pangutana, Brother Kenneth. Unang tubag. Ang akong tema, pamatud-an ako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Nakadungog ka nga akong gibasa sa inyong Biblia sa Lucas 3. Nakadungog ka, wala? Nadungog na ko ang sayop nimong pagbasa o sayop Mr. nimong Moderator. Mr. Moderator, I have 1 minute to answer. Ato sa ngataga Matinudanan ko may tubag sa iya ang nadungog ba nimo. Nadungog na ko ang sayop nimong pagbasa kay wala nimo hunungi ang pagbasa. Nadungog na ko imong sayop nga pagbasa. Diya sa Lucas, apan ang tinuod nga pagbasa, amo sad nga basahon dunay ellipsis. Hinaot makadungog sad ka. Sunod pangutana. Sunod Kaya pangutana. nakadungog man ka sa akong gibasa sa akong tema nga pamatud-an ako nga Katoliko kaliwat sa bitin. Uyon ka ani o supak? Supako na ko ang imong pagsabot. Apan ang pagsabot ni Ellen G. White akong uyunan pagsabot ni St. Jerome. Supako na ko imong pagsabot o imong pagbasa kay di ka kabalong mobasa kay ang mabasa dunay. Moderator, objection. Wa pa ko kahuman. Ayaw 1 minute. Masa 1 minute. Di ka kabalong mobasa kay dunay. Ay, komentaryo. No? Tubag. Sabi mo na ako bangitan. Tubag mo ni. Ay, komentaryo. Wa ka na komentaryo. Karon Okay. komentaryo na ka o. Tubag. Sige, Abi sige, man ato ako sa- bagita ato sa sa diwason. dalawa. Unsa man ring Si- Ikaw ato mo na sa komentaryo. diwason. Ang imong katungdanan Pangutana. pagpaminaw sa tubag. Tubag. Paminaw pag-ayo kaya kung basahon pag-ayo ang nasulat nga imong gipangutana. Mga diboto tang magtutuo og maayong Katoliko dunay tulo ka tuldok muhunong ta kadali. Gitawag nag ellipsis. Og kana wa nimo apila sa pagbasa. Therefore ang ellipsis wa nimo apila pagbasa di ka kabalong mabasa. Sunod Sunod na pangutana. pangutana. Sunod pangutana. Matod pa sa inyong kardinal nga sa Lucas 3 Hmm. nga imong gibasa, mga deboto tang magtutuog maayong Katoliko og kaliwat sa mga bitin. Sinsa may bright ninyo, inyong kardinal nga nag-ingaw ng Katoliko kaliwat sa bitin o ikaw? 1 minute nga tubag. Ang akong tubagan ang naapareho ming bright dili parasti mo nga wa kabalo pagbasa. Kaya ang pagbasa manggod mohulong ka na dunay tulo ka tuldok. Nausa di mo basa di mo mohulong og nay tuldok. Sunod. Ang akong tubag pareho ming nagkauyonay. Si Ellen G. White biuyon sa amo
Si Sinjiro miuyon sa amo, ikaw ra giwa miuyon tinahod nga Campo Redondo. Sunod nga nindot ka ng lisod nga pangutana. Sunod pangutana. Matod nimo nga og mohunong anak kanay tuldok. Tinuod ni dili. Pangutana. Ang akong pangutana mo sunod. Oo. Mabasa ba din eh? Mabasa ba din Tarong eh? tarong. Niya, ato pangutana. Oh, i-refresh kay mo limot na ka. Sige, pangutana nako. Oh. Matod nimo. Tabangi. Mohunong kay nay tuldok. Oh. Mabasa ba ako bang ma-prove din eh nga ang Katoliko kaliwat sa bitin? Nabasa na ko ni wala. Mr. Moderator, yung pangutana sa likwaot kayo, muhunong may tuldok, ni Okay, kaliwa okay. sa bitin. Ako nabasa. ako Itarong daw. Verification. Kaluoy daw siya mga kauban. Para, Verification, kung ano yun, verification. klaro na to. Sige, sige, Ay, sige. pagkita nyo. Sige. Klaro Ayan, yan eh. ayan. Oh. Sunod pangutana. Sige, kay taas pa Nakalive tagulas. na ba ta? Nakalive Yeah. na ba ta? Putana. Matod nimo mohunong kay nay tuldok inigbasa. Premise. Sige. Oh, premise. Sige. Ingon nini, mga debuto tang magtutuog maayong Katoliko ug kaliwat sa bitin. Nabasa man ako ang kaliwat sa bitin, nga Katoliko kaliwat sa bitin. Nya mohunong prove usa may ka-prove nimo. Mabasa na ko dinhi dili. Diyan, tubag. tuldok. Oh, mayo kay kabalo na kang mubasa karon. Kung wa pa ning debatiha, di ka kabalong basa tubag. Objection lagi. Tubag, Ayaw akong tubagon, pagkomentaryo Mr. lagi. Moderator. Ay, Basa pagkomentaryo. yung ingon. Tubag Basa. ang pangutana. Basa yang Tubag bagi. ka. Pasalamat kinita kay kabalo na kang mubasa Ay, karon. Ay, komentaryo. Sige, Oh, sige. ang atong tubag. atong tubag ana Mr. Moderator, nabati nako nga kabalo na siyang mubasa. Pero di gihapon siya kabalong musabot. Kaya ang ellipsis, Objection, wa Mr. man niya Moderator. gipasabot. Nangomentaryo na oh. Oy, tubag na, di ako komentaryo. Sige, atong Pangutana. Tubagan pangutana. Oh, gitubag na ko. Kabalo na kang mubasa, pero di ka kabalong musabot. So imong Okay, ibasa. sunod pangutana. Oh. Sunod pangutana. Unsay mabasa sa Lucas Kapitulo 3 ang SD kaliwat sa beten o ang Katoliko kaliwat sa beten? Tubaga. Batod pa ganiya, dili Roman Catholic, ikaw mo igaingon ka ganiya, busa dili na Roman Catholic is Objection, yun na. Moderator. Sige, atong paminaw ng objection. Oh. Ang akong pangutana ba, unsay mabasa din sa Lucas Kapitulo 3? Ang SD ba kaliwat sa beten o ang Katoliko kaliwat sa beten? Tubag. Imong encounter objection. Akong counter objection, Mr. Moderator, matupri unsay mabasa sa Lucas 3:7. Ang SDA ba or ang Roman Catholic? Mingon siya ganiya, dili na Roman Catholic, SDA na nabili na na. Okay. SDA na. Okay, Counter sa ako. okay, as a moderator noted nga imong naligkas ka ganiya nga wa ka nagpamutod nga ang Roman pulong Catholic. Katoliko na Roman ang Catholic. pulong Katoliko diha Sa ang isa na lang pilihan ako, ang isa na lang, SDA. Oh, isa na lang yun, SDA yun na. Oh, sige, atong paminaw ng Ang objection. akong pangutana ba, premise, ang akong pangutana, unsay mabasa sa Lucas 3? SD ba kaliwat sa beten o Katoliko kaliwat sa beten? Tubaga. SDA, ang Katoliko, kay miangkon mo nga kamusad Katoliko, kaliwat mo sa bitin, sumala dire. Sunod pangutana. O, sunod. Kaliwat mo sa bitin, no? Katoliko, kayo diyoron pa yun sa imperno. Sunod pangutana. O, sunod. Ang atong tema, sumala sa referensya o sumala sa Biblia? Tubag. Niyang tubag, sumala sa Biblia, wag gisulat diha, way labot referensya. Objection, Mr. Moderator. Akong tubagon. Okay, Objection. ato sa Akong paminaw ng tubagon. tubago na imuhang objection. Sige. Ang atong tema dire, sumala sa mabasa sa Biblia. Karon pa ka nakabalo mo basa? Objection niya? Objection, Sige, ato objection. sa paminaw. Karon pa ka, Objection. wa pa ka kasabot. Counter. Karon, Ikaw sumala sa sunod. Biblia. Mr. Moderator, wa dili giingon way labot referensya. Counter, Busa, objection. Counter. onya ang naadri kama. Counter, Busa counter. dunay sumpay. Sa tiwason ikaw sunod. Oh, dili tuldok. Nga muhunong ka, dunay sumpay nga kama gikamahan nimo na. Okay, sa encounter objection? Ang counter objection, ang among tema, pamatud anak ko ang Katoliko kaliwat sa beten, diya na period. Dili kay wala nagpasabot diya nga kay walay wa may labot referensya brother Kinit. Ay, ganyan, tinubag sa referensya. Karon Karon pa period way sa labot. Biblia. Na As period. isip inyong Sunod moderator pangutana. atong basahon ang inyong tema be pamatud-an ako nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Sumala sa mabasa sa Biblia wala Oh. kama bitaw no. Oh, wala nagpasabot diya. Ato ni ibabasa sa tuwang Oh, Wala moderator no. nagpasabot diya. Ay, sa po. Asa moderator ato sa iruling. Wala dire gibutang nga Sapaw. period kama to ne wala pwede gibutang nga way labot referensya. Kama. So kama gibutang ato ang nya pinirmahan. Kama. Tulad. Klaro ka na? Pinirmahan Ay, affirmative. ay, pangilan. Ato sa iruling ha. Go ahead. Affirmative ilan be Campo Redondo no sumala sa tema og sige Bustamante. Atong ihatag sa tuwang co-moderator kay murag gitulog na rimina unsa man ning pangutana co-moderator unsa may imong komentaryo send comment sa ato ang dagan kay naminaw mi na. Padayon o ato ning undangon. Ayun. Padayon. Padayon. Matod pa sa Sayang kayong tuwang oras. co-moderator padayon. So ang atong oras do na patay 4 minutos nga nabilin sa interpellation period. Sunod nga pangutana. Okay, niya, sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Sunod Ang tubag. atong tema, Brother Kenneth, pamatud anak ko, ang Katoliko kaliwat sa bitin, sumala sa Biblia. Matod pa, imong gigamit, ni gamit kag referensya.
Tinuod ni dili. Kasi tinod. Ang So, akong pangutana. tarong Ya, utro- dalibog. So, Balika. Murag na. Ang atong tema, Atong i-form ang gusto. Balika. Ikuha lang pangutana. sige na, sige, Okay, pangutana. tuduan ka pangutana. objection, Ay, Mr. dili Moderator. Oh, sama, dili na lang. Sige, Sige, isipin sige. niyo, moderator. Sa manayong katbang, Sige na, padayon tas sige, pangutana. Sige, padayon tas pangutana. Ang atong tema, Okay. Affirmative, muhangyo ta, isipin niyo, moderator, kauban sa mga kauban nga moderator, i-form mo una mo premise ta mga 30 seconds o niya i-form into question para masabtan po sa naminaw alang po sa atong tigpaminaw sa kabukiran karon, no? Sige. So, Pangutana. affirmative, padayon sa pangutana. 3 minutos ang nabilin. sige, ato ikuha ng pangutana. Ay. Sunod pangutana. Ang tema pamatud-an ako ang Katoliko kaliwat sa bitin. Doon na ba kay mabasa sa Biblia ang Katoliko dili kaliwat sa bitin? Tubag. Ikaw ra giingon ka na dili na Roman Catholic and that is referring to the Objection, Mr. 1 1 minute ang tubag, sakto ang iyong tubag. Padayon, 1 minute. Oh, ikaw ra giingon ka kaniya nga kon mangutanag Roman Catholic wa sa tima karon ikaw na po'y wa sa tima kay nangutanag kag Roman Catholic or Catholic. O so, unya 1 ang minute akong pang tubag tubag. na reperado lagi na sa mga parisyo ug sa desyo kay kabalo naman ka mo basa sabta imong Objection, gibasa Mr. Moderator. dunay ellipsis na Objection. rabot pa Sa sa bota oras. nga dunay nagpaluyong nga giingnan. Si Ellen G. White giingon nga kanang giingnan diha mga parisyo og adlang ipapahulay Sabado parihas ninyo busa kamo mo'y kandidato kaliwat sa Sunod bitin nga pangutana. yawa. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod, ang tubag. tema pamatud-an ako Katoliko kaliwat sa bitin. Ang akong pangutana mauni. Ang mo akong pangutana. Mga Naa ba istorya. kay mabasa sa Biblia nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin? Kamo man ang tema. Katoliko kaliwat sa bitin. Makaprove ba ka sa Biblia nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin? Mabasa dili. Niyang tubag. Ma-prove na ko nga dili kaliwat sa bitin ang Katoliko sumala sa Biblia. Objection, Mr. Moderator. Ma-prove na ko lagi ayog sa paw. 1 minute pang tubag. Kay sa biblical criticism sa Lucas 3:7, wa pay Katoliko diha giingnan ni San Juan. Ang giingnan niyang audience diha maong parisyo kaliwat kamo sa bitin. Kung moingon kag kana Katoliko pagsita og ngalan. Si Alan Objection, Pilari ba kana? Mr. Moderator. Kana diha. Sige, Busa naprueba na ko dili na Katoliko kaliwat sa bitin kaysa biblical criticism ang giingnan diha Tas mga mga parisyo. Wala pa. Sige, sunod Sunod pangutana. pangutana. Akong na-prove nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Wala ka probe, wala Sunod- ka objection. Ano lang, pangutana. Wala Sige, siya ka-prove. isipin niyo. Ayaw pag Okay, ayaw moderators ruling. Ayaw pag yun nga na-prove, kaniyara kang ato ang ato ang likayan Imong ang prubahan, paggamit sa mga pulong nga na-approve kay ang mga naminaw atong Okay, ako, bakon. So imong request. ibabarog. Oh, Ana, okay. pwede. Akala, Usbo pwede na na. pangutana. Yeah. Sige. Sunod pangutana. Sunod to ba? Last 2 minutes, last 2 question na Ang lang. tema pamatud-an ako ang Katoliko kaliwat sa bitin. Matod nimo na mabasa ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Asang Biblia ha? Nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Basaha. Niyang- Matod pa nimo na mabasa. Basaha. Niyang 1 tubag. minute, tubag. O iyang katungdanan dili pagpanugo basaha. Pangutana lang. Sige. Ang atong tubag Lucas 3:7 kung og sa Mateo 3 Kapitulo 7, 5 nga to sa 7, paralel ng duha, reperado na sa mga parisyo. Walay pagtulunan ng simbahan nga ang mga parisyo Katoliko. Busa di gyud na Katoliko. Katapusang pangutana. Sunod pangutana. Matod Sunod nimo nga tubag. nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Mabasa ba nga dili kaliwat sa bitin? Tigay ko Biblia. Mabasa dili. Ay, niyan tubag gibasa na nako Basa. kanya. Lucas 3:7 ang giingnan diha mga parisyo dili Katoliko. Unya ang inyong basahon miingon si Ellen G. White dili na Katoliko kay parisyo. Si Saint Jerome miingon nga dili na Katoliko kay parisyo. Ang imong Alpha and Omega miingon mga Katoliko nagserbisyo sa Ginoo. Pero ang last day event miingon Seventh-day Adventist tabado adlang ipapahulay pagayod-yoron sa imperno nagdalag bakak diha sa pulpito. Busa kamo na di na Katoliko. Sunod pangutana. Matod Sige, nimo. last na lang yun. Katapusan. Matod nimo ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Unsa may kapamatuod nimo? Gani hara ko Sa- sa- nagpamatudan. lang. No. Sige, tiwas Ay, ang sa pangutana. unsa wa pagay ta ko mas pangutana? Sige. Matod nimo ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Nya, ang akong pangutana mao ni. Naabay mabasa. Basaha nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Mabasa dili gigamit nimo ang Mateo Lucas 3. Oh. Kung akong basahon dinhi nga way mabasa. Nga ang Dili Katoliko ka tungdanan kaliwat mo sa bitin. pagbasa gani hara kag binasa. Tarong nga tarong nga pangutanan Okay, ninyo. ang ato ang okay sa ato sa ginuling nga muhatag tag premise mga 30 seconds unya i-form into question. So usaon man pagtubag sa gipangutanan mismo nangutanan wala nakapunto-punto ba. Sige atong balikon katapusan na lang ni nga pangutana kay moadto na din ta sa ribatal. Katapusan Sayang kayo. nga Sige, pangutana. Premise sa Okay, 30 seconds. Matod nimo ang Katoliko dili kaliwat sa bitin. Mangutana. Gamit nimo Lucas kapitulo 3. Mabasa ba dinhi nga ang Katoliko dili kaliwat sa bitin? Ikaw lagi kaingon ka ganiha nga Usa dili tubag. na Roman Catholic Church.
O niya, diboto tang Katoliko pangingog tang, apil ka na. Kung maingon kag kaliwat sa bitin, nga naman, maingon man ang pulong tang, we, sa English. O niya ka ng we, apil ka nga nagbasa. Busa mahibaw po kang kaliwat sa bitin. Posible sad. Kayang Seventh-day Adventist, maingon man sad. Nga Katoliko sila. Usa kaliwat sa bitin, nga ang bitin na yung panguna-una, mawang yawa, pero si Ellen G. White maingon, ang bitin si Kristo. Busa kumusinggit ka ang Katoliko kaliwat sa bitin, sumala ni Ellen G. White, kaliwat ni Kristo. Okay, so nahurot na ang ato Salamat ang kayo. 10 minutos nga interpellation period gikan sa ato ang nagbaga-baga o niya mahigugmaon nga mga tubag, no? O, balikon gyapon nato. Kumbate ra ta sa rason si Bradley to murag nagpanika din, no? So mayas Bradley to kay kumbate ni kanunay, no? So kumbate ta sa rason way labot si Corazon. May pagpaminaw ni Annabel Segovia, oy si Joey Pilari Montano to ni Rose Manila. Naminaw gini ako ang ginagosgang kaluha. Si Alex Binyan Pilares, si Gracia Barong, si Jerry, oy, kini si Brad Jerry Dalagan, usa ni ka sakop sa Seventh-day Adventist na Bradley to. Kauban ni mo Bradley to, no? Si Carly Bingorn, si Baby Joy Dian Kabungkag, isa pa ni uban si Maria P. Lubiranes, mayong pagpaminaw. Ariel Habilio Fernandez, si Ma'am Tita de Los Santos, mayong pagpaminaw. Si Sir Jerwin Limbawan, Police Manila, no? Si J. Mbudog, Lodobe, si Aileen Kulanag, naglantaw sab sa tuang live. Sige lang, ato nang basahon niya, engineer, no? Ang ato ang mga comments sa Facebook Live sa Malindang Broadcasting Network. Kay ubay-ubay ra ba ato ang viewers, oh? 43 ka mo. No, so mayong paglantaw sa ato nang basahon taw ninyo mga comment kay nahuman naman ta sa interpellation niya anhin na ta sa rebuttal, no? Moingon kita rebuttal, mao na yung katapusang final statement sa ato ang duha ka speaker niya. Wala na sa komentaryo. Bugad na tama sa imong gustong ibuga, no? Wala lang tay personalize. So bala sa rules, unang mohatag nini og conclusion ang ato ang negative side o dayon ang ato ang affirmative ang katapusan every 5 minutes, no? Alas 12:15 sa paglitok na unya sa paglitok sa nagring ni ang baba sa to ang negative side comment sa iyang rebuttal mosugo na dayo ihap og hagtok ang atong taknan. Alas 12:15 mahuman alas 12:20. Salamat kayo tinuod nga moderator og sa atong pinanggang katbang tinuod god nga milutaw ang kamatuoran nga nagingon walay pangatarungan nga mulungtad kung kiniwa sa kamatuoran magsugad. Dako kay kog kalipay karong tuha. Kaysa atong pinangga nga katbang kabalo na siyang mubasa. Kabalo na siyang muhunong kung dunay tuldok nga mabasa diha sa Biblia. Og dako-dakong kalipay nga kabalo na siyang mubasa pero ang akong kaguol kay di isa kabalong musabot siyang gibasa. Hinaot sunod balik sa debate ini, kabalo nang mubasa, kabalo nang musabot. Di ba? Unya, dili na sad siya kabalong mangutana. Kapila na to gingon kay ganiha tarungan pangutana ni mo Brad. Kay bisan ikaw nalibog si mong pangutana. Busa maayo kayo ang paglutaw karon sa kamatuoran mga kaigsunan. Ang panultihon kapitulo 25 bersikulo 8 nagkanayon. Ayaw pagdali-dalig pamasangil sa sigkatao. Kay unsa man unya ang imong buhaton kung imong pasangil dili mamatud-an. Panultihon kapitulo 25 bersikulo 8 unsa na may imong buhaton kung imong pasangil ng Katoliko iya siyawa pero miingon ka kaniya dili na Roman Catholic Church kay kung miingon ka Roman Catholic Church wa sa tima therefore ikaw ray giguba sa imong pasangil. Busa ang panultihon na insakto ayaw pagdali-dalig pasangil sayon ang pagpapasangil lisod ang pagpamatuod. Nahuman na lang ang debate, wa siya bisan gipakita na lang ang credentials nga labaw siya ni St. Jerome. Nga si St. Jerome ingon sa Bible commentary ni St. Jerome nga banggiitan nga teologo sa karaang panahon. The source begins here. The narration Lucas 3:7 addresses two parishes and Sadduceos. Kini di aing Lucas 3:7 nga yang gigamit apan wa sabta referado di ay sa mga parisyo ug dili Katoliko. Pero mingon naman siya kaniya, dili na Roman Catholic. Kay kung mingon kag Roman Catholic was tima. Busa salamat ni St. Jerome. Wasay credentials nga labaw sa ni Ellen G. White.
Kay si Ellen G. White miingon, Brad Camporedondo nga atong pinanggang katbang Lucas 3:7 nga gigamit nimo sa footnote, who were vipers, kinsa mga bitin. The Pharisees were very strict in regard to the outward observance of form, customs, and were filled by haughty, worldly, hypocritical self-righteousness, reperado di ay sa gitawag nato og mga parisyo. Niya man tay Biblia sa Kristohanong katilingban nga gikumpleto ang pagsulat diha. Ayaw na ng gabitang Bisaya kay dunay ellipsis diha, di na masulat. Kay nagpuno na diha ng Lucas 3:7 naghuot na diha ang footnote. Busa dunay tulo ka tuldok nga gitawag og ellipsis. Karon pa siguro ni nakabaloon sa ng ellipsis muna kung mubasa mo Biblia dunay biblical criticism. Maingon sa nga kana Katoliko. Pero ang ellipsis miingon nga dunay nagpaluyong kinsa na mga tawhana. Si Ellen G. White miingon nga kana dili Katoliko kay reperado sa mga parisyo o dili Katoliko. Kung miingon niyo sa ibulgar ganiya nga kaliwat gyud sa bitin ang mga Katoliko, masango gyapon ta sa ilang libro. Kay ang bitin di ay reperado ni Kristo. Pero kung iyang pasabton, reperado mo ginasiyawa. Pero si Ellen G. White ang pasabton, miingon, Son of God, whom represent serpent. Nga sa ato pa ang anak sa Dios, si Jesus, nagrepresentar kining cross, nagrepresentar ngadto kang Jesus. Busa kon mo singgit ka Katoliko gyud, ang kaliwat sa bitin, sumala si mong sayop nga pagsabot apan, medyo na husto ng pagbasa, malipay mi ana. Kay si Ellen G. White miingon, si Kristo bitin. Therefore, ang Katoliko, kaliwat ni Kristo. Ang anaa sa Lucas 3:7 nga footnote, mga bitin. Busa miingon si Ellen G. White, dili plural, bitin lang. Ang naasad siyang tema, singular bitin. Therefore, reperado kang Kristo. Muna gipangutanan ako siya. Kining bitin, yawa ba niyo si Kristo? Di isan mo tubag. Kaya di man mo basa silang basahon, sige nagbasa sa Biblia ang Katoliko, di po sabton. Busa Camporedondo, singgit taman sa ginhawa, nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Apan si Ellen G. White misinggit sad, nga kanang bitin diha Camporedondo, reperado na kang Kristo. Hinaot nga mo singgit ka karon, Katoliko kaliwat sa bitin. Kaya ang Katoliko di ay kaliwat ni Kristo. Di pa matudaan mismo sa inyong basahon nga ang Katoliko nagpuyo kyo diha sa maayong pagkinabuhi. It is true that the real Christians and the Roman Catholic dili di ay SDA thousands, libuan ni ana na nang simbahan serving God according to the best light they have. Nagserbisyo sa Ginoo sumala sa ilang tanlag. Apan ang Seventh-day Adventist sumala ni Ellen G. White pagayod yuron sa imperno. Kung ang pasabto na to, kung mabasa tag Lucas 3:7, kung si Camporedondo atong pasabton dili si Ellen G. White, nga lang founder, kaya di naman sa muuyo ni Ellen G. White, posible pod nga kaliwat sila sa bitin, kay pagayudyuron man sila sa imperno. Naaman ni sa atong basahon, naaman ni sa ato ang sa ilang mga libro, sa punto sa kahigayunan, pagayudyuron sa imperno, ang mga Seventh-day Adventist nakakitag dakong kahayag. No? Dili ni tumutumo ato ay dili kay usara ka version sa Biblia magtuon ka usa nga ri usa ngadto sabta. Okay, so atong oras napupos na. Busa, salamat. Og kung panakaw kami sa dili na mo tuyo nga pasakitan itong mga pinanggang Seventh-day Adventist apan ana ginang tambal epektibo pait og sakit apan mo na kamaturan. Okay, so salamat kayo. So namakpak no nga ato mga kauban. Kini usbon lagi gihapon nato. Kumbati ra ta sa rason no hilabot si corazon no. So mao to ang final statement sa ato ang negative side. May kalabutan sa tima nga pamatud-an sa Seventh-day Adventist pinagi ni Evangelist Camporedondo nga ang Katoliko kaliwat sa iyawa. So anhin na ta sa katapusan nga rebuttal no, final statement sa ato ang afirmatibo. May kalabutan sa topiko nga iyahang gipabalik
barog. So 5 minutos nga rebuttal para balance. O niya human ni ato ta sa atong mga komentaryo sa ato ang mga sidekick, no, mga sobrad lito dre, no. Ya ato po pangayoan niya og rebuttal speech ang ato ang co-moderator sab sa mga 3 minutos pod, no, aron pod nga mapatas tani, no. So 5 minutos rebuttal atong ihatag sa ato ang afirmatibo alas 12:22 mamata alas 12:27. Okay, nagkasalamat Mr. Moderator. Ilabi na sa akong kaatbang, Brother Kenneth Bustamante. Abi man ako ning tawhana og kanaang banggiitan nga debater sa CFD. Ang tema, pamatud-an ako ang Katoliko kaliwat sa bitin sumala sa mabasa sa Biblia ning gamit magreferensya. Naunsa man ning banggiitang debatidor, abi man ako og kanaang mayos sa debate ning tawhana. Gibasa nako igsoon ilang Biblia, dunay imprimator nga si Cardinal Vidal. Ilang Biblia nagsulti nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Unya, perti kaklaro ani igsoon. Mo na nga bisan pa og kanaang sa tawag aning ako nang napamatud-an ang tema, ipamugos gyud gihapon sa akong kaatbang nga dili kuno ang Katoliko kaliwat sa bitin. Inyo na lang tani nganong gasulat-sulat man po ani inyong Biblia. Nya di na mamutuo ni Cardinal Vidal. Mo na nga mapiktan kini yandunggan ni Cardinal Vidal. Si Cardinal Vidal nag-ingon ang Katoliko kaliwat sa bitin. Unya siya miingon siya nga kanaang dili kaliwat sa bitin. Mo na nga ang akong kaatbang igsoon abi man ako og kanaang banggiitang debatidor pero wa gyud kabungkag sa kuntima nga ang Katoliko kaliwat sa bitin mga igsoon. Nigamit inog last day events. Unya nigamit pog alpha and omega. Naunsa naman akong kaatbang? Sumala sa Biblia ang tema nya ning adto sa referensya. Mo na nga Mr. Kaatbang, Brother Kenneth, banggiitan man unta kang debatidor pero wala man kaning sanong sa sabot nga sumala sa Biblia. Biblia atong tema mo na nga kanaang wagi kakabungkag sa akong tema. Mo na nga sala ginis ninyo sa inyong Biblia. O Biblia si Kristohanong katilingban unsay gisulti dinhi Katoliko kaliwat sa bitin. Matag ingon diri SDA kaliwat sa bitin. Pagkaklaro ani o? Katoliko kaliwat sa bitin muna kamo nga naminaw igsuon. Kamo sayod na nga tema ganihar na akong napamatud-an. Nya matud pa rin sa Biblia. Biblia kung gamiton akong atbang referensya man. Hilig magreferensya aritas Biblia kay di mo man ni tema. Ingon sa rin Mateo kapitulo 12 bersikulo 34. Kamong kaliwat sa mga bitin. Unsaon ba ugod ninyo pagpagsultig maayo nga mga dautan man kamo? Kay gikan si kadagaya si kasigasing magasulti ang baba. Muna igsoon nga kaliwat sa bitin. Kinsa man ang kaliwat sa bitin? Ang Katoliko Kinsa gasulti Biblia Katoliko igsoon nga ang Katoliko kaliwat sa bitin mga higala. Ang pangutana, kinsa man ang bitin? Ari gyapon kos Biblia. Di kay ari sa referensya na unsa man kung katbang hilig kay gamit referensya. Sumalas Biblia ang tema ari no sa referensya. Ang referensya magud igsoon basta din mo kwensa sa Biblia diferensya na. Nigamit sa gani ang Illinois, nabalis timang Illinois. Nigamit siya Romano Katoliko. Wala man nagdebate Romano na unsa man kung kaatbang dalon man tayo noon sa iyahang mga kanaang pangutana nga wala sa tema. Masaag ta ana Mr. Katbang. O muna ang klaruha. Pinadayag 12 kapitulo 9 unsay gisulti silang Pope Francis. Ilahang Biblia. Nahulagway ni Pope Francis nagsulti. Kinsa man bitin? Pinadayag 12:9 gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin, ang ginganlag giyawa o Satanas nga mo'y naglimbong sa tibok kalibutan, gitambog sa ubas tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Muna igsoon bitin, reperado de kang Satanas. Unya kinsa ning bitin? Ilang Biblia nagsulti, Biblia sa Katoliko nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. O perti ka klaro igsoon, mga amigo namong Katoliko, naitambag inyong Biblia. Biblia gyapon ni hulagway po Francis. Usa may gitambag din niya. Pinadayag kapitulo 18 bersikulo 4. Mao ni ang gitambag sa inyong Biblia. Unya nadungog ko gikan sa langit ang langtingog nag-ingon. Katawan ko likay kamo kaniya. Bulag kamo kaniya. Ayaw kamo pagpagkasalauban kaniya aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya. Mo na isong pabulagon ta.
Nga naman, nasagol ta sa Katoliko nga mao'y kaliwat sa bitin. Okay, so Muna- napupos na nga atong 5 minuto. Salamat kayo ba mag atong ipakita nga maglamanuhay ang ato ang afirmatibong negatibo no kay mga managsuon naman tani. So lamano o niya kini ang so friendly discussion ni si Brad dito murag nagpanikad na. So ato ta sa ato mga kauban para mobalik po ni karon sunod Domingo kadi ra ba ni kada Domingo ning debate o niya ating ato mga bisita ra ba kada Domingo ra ba gini no. So human sa katapusan final statement sa atong afirmatibo ato isa lang no sa Katoliko din sa SDA din pa si Brad Brian sa ato sang ihatag sa habig sab sa Katoliko no ang sidekick ni Brad Kenneth si ito yung ngalan ni mo Brad Jinmar Escalante Jinmar Escalante no mga gahion man mga Escalante so 4 minutos no nga pag kini ang paghatag komentaryo reaction may kalabutan na sa atong napatigayon nga friendly discussion. Sige Brad. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw ninyo ubos nga higalos kanginan Brother Jinmar Escalante nga kanunay mo abante kung dunay mga atake sa simbahan Katoliko. Gani ako aron mo hatag og gamayng komentaryo sa baguhay nga itabong friendly discussion debate tali ni Bro Kenneth Alvin Bustamante nga usa ka habig sa Catholic Faith Defenders ug ni Bro Ilan Camporedondo nga habig sa kinini ang SDA. Mga igsuon ang timang ipabarog ni Bro Ilan Camporedondo daw susama sa gapas nga kalit lamang na impas sa kapagpamilok. Tungod kay wala gayud gitug-an ni Bro Ilan ang kinatibuk-an nga kamaturan kundi gipaluyuhan kiniya sa kabakakan diya sa katawhan. Gigamit ni Bro Ilan ganiha ang komentaryos Lucas Kapitulo 3 versikulo 7 sa Biblia sa Kristoanong Katilingban nga matod niya nga ang Katoliko daw kaliwat sa bitin. Granting without admitting Bro Ilan nga ang Katoliko kaliwat sa bitin ug unya mahimo na pudi ay nga si Kristo kaliwat sa bitin o ni Satanas niya na. Tungod kay dinhi sa inyuhang pamplito Princip Course PO Box 208 Cagayan de Oro inyuha man sa 70 Adventist unsa may gingon dinhi si Kristo ba Katoliko atong basahon. Busa sa kinatibuk-an mabatna nato ang tanan nga lintunganay may tungod sa Katoliko nga iglesia den gibanduan sa pagmantala sa pulong sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan o naghatag sa mga pagtulunan may tungod sa usa ka Katoliko nga Kristo uban sa usa ka tinuuhan nga Katoliko. Sa ato pa giangkon silang basahon na si Kristo Katoliko now karon granting without admitting nga si kinini ang Katoliko kaliwat sa bitin therefore mahimo na pud ang kaliwat sa bitin si Kristo. Tungod kay si Kristo, Katoliko man, sumala silang basahon. O na, mga igsuon nga, inautpunta nga magbasa-basa nila sa basahon para dili matikangkang sa debate. O kunya, sa lain bahin, mas mauyon pa ko nga ang mga 70 Adventist maoy kaliwat sa bitin. Kaya sumala sa Biblia, Juan Kapitulo 8, versikulo 44, ang amahan sa bakak, mao ang yawa. O kunya, di na silang basahon, ang Adventista na simbahan, nanudlo man sa kabakakan, o muhilig nga tos bakak sumala sa giyas pagtuon sa Biblia sa Batika gula niya tong Hulyo Disyembre 2018 sa page 381 niya mabasa ang iglesia nagbarog sa unconnected congregational groups nga nakulangan bisan sa labing basic authority structure. Nakulangan din is basic authority structure mas DE. No? Matod pa silang libro. Naghatag kinig usa ka problema alang sa panaghiusa og buluhaton sa iglesia. Sa partikular na kabalaka mao ang vulnerability o pagkasayon sa iglesia nga mohilig nga tus bakak nga pagtulunan tungod sa magtutudlo nga nagtulod sa lahi og personal nga mga agenda. So tinaw nga kining SDA nga simbahan mohilig nga tus bakak nga pagtulunan. Take note yes Biblia nga ang amahan sa bakak mao ang yawa. Therefore ang amahan ni 70 Adventist sa simbahan dili ang Dios kundi ang yawa. Sumala man na silang kinini ang basahon. O kunya, mo hinungdan nga si Ellen G. White na wad-an nag-confidence sa Seventh-day Adventist nga simbahan. Unsa may pamulong sa ilang libro nga Last Day Event by Ellen Goldwhite sa page 53. Niya mabasa. This is the only known statement from the pen of Ellen White
indicating that she might have lost confidence in the Seventh-day Adventist Church organization. Nawad na pagsalig si Ellen G. White sa Seventh-day Adventist nga simbahan. Mo hinungdan mga igsoon, dili kini tumong og tuyo sa pagpasakit sa mga Seventh-day Adventist nga naminaw karon sa mga pagbati ug galamhan, kundili usa kini kapagsultis kamaturan nga mismo ang ilang libro wala na miuyon silang simbahan. Sa katapusang higayon ako moingon, kopti ninyo ang kamaturan, kaya ang kamaturan mo kini maghatag kaninyo kagawasan. Salamat o may buntag kanatong tanan. Salamat kayo Brad kay ni ang Escalante no sa Mayong buntag mga igsoon. So salamat kayo Brad Lito no 6 minutos ang oras nga tong yatag nimo. So kang Brad dito sabto og sa programa pa kini mong programa iya lamang o ilabot ning tagdumalag ni stasyon. So yeah masada no. So doon tay freedom of religion. So Brad dito salamat sa oras o panahon. Ani na punta sa habig sa Katolik no si Brad ato ang son to be bishop. si Brad sa Steve Nerda no 5 minutos sab kay napa matay oras no dayon si Brad Rabi dayon si Brad Kuan ato ang kauban no sa pag-moderate so 5 minutos Brad Steve Nerda imuhang opinion reaction suggestion sa atong ipatigayon nga friendly discussion sa tema nga pamatud-an sa Seventh-day Adventist nga ang Katoliko kaliwat sa bitin oy maayong pagpaminaw day sa hani Brad Johnny Dacol no nagsunod sa tuwa nga programa si Sister Mercy Datoy so maayong udto ninyo dinha Kuya Ken og Sir Alan Pilare from Limas Tigbao so maayong pagtanaw ako magulang sab si Sister Joy Pilare si Alex Binyan Pilare naminaw sab sa tuwang programa atong oras alas 12:40 atong ihatag ni Brad Steve Nerda sa 5 minutos nga conclusion Brad Steve. Salamat kayo, tinawag na mo moderator. Sa tingog pa lang na, no? Murag kulmahinaw kayo. Sa ito mga igso mga SDA nga karon mi pahayag usab silang naglagubo nga pagbati pagdepensa silang tema. Aga kong komentaryo sa tema karon nga ilang pamatud-an nga ang Katoliko kaliwat sa bitin, I beg to disagree. Ganong mo big disagree man ko tungod kay kanang tulo kadat doon na tulo ka punto nga angay bawaan nila. Bot pasabot nga doon tulo sab ka punto nga kinahanglan ilang may bawaan. Una ka nagitawag tong Commission of Word. So doon mga puong diha nga dapat utay sumpay pero wala lang tungod sa kapiki sa lugar. Tanawa na inyong Biblia. Di ba piki kayo na? Doon ay mga statement diha nga unsaid. Doon ay mga puong diha nga wais wato kay apiki kayo. Mao na nga dili pwede nga kamo nga mga SDA mo hatag o konklusyon nga nasayop ang pagpanudlo pagsulat diha sa komentaryos Biblia labi na kung gamitin ni ang bikiki. Tanawa na inyong style nagtaak-taak na mo. Una niingon mo nga ang Katoliko kaliwat sa bitin pero wa may period tulo na siya ka tuldo mo na gitawag og ellipsis mo naglahi ang period lahi ang ellipsis mo na magtuntag mayo di ana ikaduha po na punto nga ningon siya nga ang Roman Empire man nadat mo'y sentro sa Katoliko di mo na mao tungkol kay ang Roman Empire o ang Roman Catholic Church lahi simbahan kani Roman Catholic Church simbahan na siya manang atong igsoon nindot kaya mo basa pero ikasubo na to nga di kayo maay mo sabot ang ilang kung sang naglagubo nila nga pagbati ba no manang nga ilang palutaw gyud nangugat gyud maya tong mga pinangga nga kuno ang kuan ang Katoliko kanang kaliwat yung bitin. Unya sa pangutana ganina ni Bro Kenneth nagsinag object kay kuno wala sa tema. Hibaw mo kung saan na style gitawag nag delaying tactic aron siya mulikay sa kamaturan nga ngay uta na tubagon. Tanang question ni Brad Kenneth related sa tema pero ang siyang gihimo wala ta magtapi ka na. Ganoon. Tol kay Kebaw siya. Gitudluan po to sila mga mentors nga
ayaw gyud pag tubagha kini gyud gapusa gyud ilansang gyud aning kaning da sa tima sa korte na di dili mo na masakar kay pangutanon kag di ka motubag mapiriso maka labi ni katulog ka upat di ka motubag na mapursas no niya silang basahon katong the spirit of prophecy lagi si Kristo lahi naman ang ilang ingon dire si Kristo nagrepresentar man noon sa serpente gusto man na serpent katong ingon ni Brad Lito maong yawa nga nagrepresentar na si Kristo serpente na si Kristo nga mo may manluluwas karon mo serpente mo man tiglaglag mo bitatong nahug tong atong unang ginikanan tungkol sa maldito anay serpente mana nga ang atong kuan atong mapinangga nag-aso-asong ilong o pangatarungan kibuot nila ng bungad ang mga tao kanang dili nimo pag-apil sa tulo ka dat usa na kana ka illegal o usa kana ka lansis ngadto sa mga tao nga wa kakita unsa nang naa sa komentaryo di sila motuo mudawat og kana mga sinulat mga referensya pero ang Biblia usa sa mga referensya tarong bagod na excuse me sorry di man na mayo ng gaposo ni mo ni magkaatbang usaw man nimo pag palugwas ka matuoran o usaw duha ka pangutana niya limitado pag imong utok sa sa pagpormulit ng pangutana di gyud mo na nangutana pa tong si Brad Camporedondo nga nabe mabasa diya sa Lucas 3:7 nga ang Katoliko dili kaliwat sa yawa na way mabasa diya nga kuan ang Katoliko kaliwat sa yawa gawas sa komentaryo mutuo na mo ba komentaryo ni mga igsoon na to nga Bible alone man ay no mo na nga niya sa atong tinaw ni in English yaw dito nga we are the sons of Abraham just like the prophets. John warns us against fanaticism, whether it be national or religious. Kita parehata sa mga anak ni Abraham. Unya, sama ni Juan nga, kita sama sa mga propeta. Si Juan nagpasidaan sa mga panatiko, either national or religious. Dayon din siya nga, ingon pa siya, it is not enough to walk under the flag of God of Israel. But pa sa open-close parenthesis, the church. Since many of those who pretends to defend this cause are no more than a race of vipers. Some ng vipers, kaliwat siyawa, kaliwat bitin. So, ang pagkatanan niya, naba kay Biblia nga mabasa nga why ang Katoliko dili kaliwat sa bitin na ato maprueba sa pagtanaw sa tumapinangga wa kay mabasa diri Catholic kanang descendants of vipers or race of vipers. When God demands justice and reparation for the evils that has been committed. So ang sa bitin nagpabilin ug dito mamakak kay Juan 4:8-44 ang amahan sa bakak mangyawa o kanang amahana nangita nag mga anak mosugot ka ba nga ikaw mausaon niya sayang mga anak kini si Brad Steve na mingon ang tao nga daghang nangalaglag tungod sa ilang kaugalingong opinyon o tungod sa ilang kaugalingong pangagpas. Si Rock 3:24 maingod to kaniyong tanan.